habal-habal oh. Paabog lang. Sus na siglain. Mga pangga, sus kadakong dump truck, kadakong abog. Wow, abog. Natulain. Abog, grabe abog ka, murag nagsunog. Abog nga agianan, padulong sa garing. Ako'y nagsunod pa dyan may aning dump truck na kamay. Abog naman. So, overtake ni. May abog kayo siya. Tungas gud meron tungason diri dapita sa garing konstruksyon. Kawayan na namong giagian. Agian, so liko-liko pag yun, abog nga okay naman ka diha, driver okay ra ka diha ang itang patawaginan ulay mga pusti diri ulay ni hi no uy grabe sa agianan uy daghang kabatuan. So tungas pa more. Grabe kay lang agianan diri ba tungason kaayo. Nya kabatuan pag yun. Nya pangpang di sa kilid. Pero dili inon kay taas ang pangpang. So mao kini diri ang garing no. Mao pa joy pag ari nako diri dapita. Dili ni garing. Sa ni garing man gihapon ni diri. Mapu na. Ang mapu para man dito sa pikas. Garing kay habog gali. Garing. Ang lalong di siya ka ng Nissan nga pick up 4x4 ba. Wow, kalayo pa sa agianan taas pa kayo ang among latason. So ang madungog gyud diri dapita puro ra gyud langgam kay wala na siya mga kabalayan. Ang naa diri is kawayanan na lang yun ug mga kakahuyan. Mao nilang gingon diri nga Snake Road, mga bikers daghan kay mga hidinhi. Ay, sigirit na ta. Sure din na sigirit na ta na. Asa ta punitunan ni ron, gamay ra ba kay dalan diri nya. Medyo kimba ra ba dito sa unahan, oh. Oh, kimba ka dito ay. Kahuyan na lang jud. Hala, naanami sa payag karon so adung kadto agi sa ubos kay nairo. Ako niya kog iro. Ari ko agi diri sa ubos. Day mulipot ko nga ri sa likod. Na ba kay liputanan ani hala. Kakuyaw aning agi anana oy, nana sila ing iro guy. Ayo. Isa nang bangag diha. Uy, naalagi bangag ay. Hala, ako yaw malusong ko sa bangag mo. Ayo! Ayo! Naitaw? Ayo!
Nang ikoy diha. Bani mamang.